May buntag ka ninyong tanan. May Una na balik sa Dennis Asuncion. Ikatulong assignment, no? Sugat nga ako nakali ang Diocese Tago. No? Karong Domingo ha, kaupat nga Domingo, mo ka na ginatawag na misa sa Domingo, sa misa sa Maayong Magbalantay o the Good Shepherd Sunday. O walay lain kung dili ang atong Ginoong Jesus ang Maayong Magbalantay. Usa lang ka punto na atong pamanalungan mao kini. Sa atong ebanghelyo adunay relasyon sa Maayong Magbalantay ug sa Kardero. Ug gani sa ato ang pagtuo ginaawhag no pinapinumduman kita ng Ginoong Hesus ang atong Maayong Magbalantay. Kunya kita ang mga buutan na unta ng mga karnero niya. Adunay relasyon tungod kay ang tinuod nga karnero, buutan niya karnero, maminaw gayon na siya umamati sa iyang magbalantay. Maminaw o mamati. Maminaw sa tingog. Diya sa itong kinabuhi, no, isip mga Kristohanon, no, sumusunod ni Kristo, nakadungog ba kita o naminaw ba kita o maminaw usab ba kita diya sa tingog sa tumayong magbalantay nga mao si Jesus. Unang pangutana na kung naminaw ba kita. Kay usahay diya sa itong kinabuhi, dili kita maminaw no, sa itong maayong magbalantay. Pwede ang atong kinapaminaw, ang atong kaugalingon, or ginapaminaw nato ang uban, no? Or ginatawag nato nga mga false shepherds, no? O mga dili maayong magbalantay, no? Magpaatik-atik nga magbalantay pero dili. Usahay mao natong ipaminaw. Example yan na, no? Labi na diya sa atong kinabuhi. Usahay atong ginapaminaw ang atong ang kaugalingon nga judgment. That is why natay mga prejudgment sa atong isigkataw. For example, kung unsa ang gisulti sa imong silingan, mao tuupog ka kay mo man gisulti sa imong silingan. And sometimes prejudgment sa dili na maayo no kay nagdepende lamang sa nagkalaiyan ninyong perception sa usa ka sitwasyon o nang mahimo kita nga judgmental sa uban. Unta no ang pagsabot o pagrespeto sa atong isigkatawo ay atong paminawon. Pwede po di kaduha atong ginapaminaw ang kasuko, no? Kasuko nato sa atong isigkatawo, no? Or kasuko sa uban, suko na lang punta, no? Kanang atong mga ligot-got sa uban, no? Muna atong paminawon. Di ta maminaw sa lain kundi sa atong kasuko. Unta ang atong paminawon ang tingog nga gikan sa maayong magbalantay nga maugayon ang pagpasaylo o pakikuli. Usahay po, no? Maminaw kita sa mga tao nga maayo ra sa saan. Say malinglang kaning mga tao, no? Nga patakaragsaan niya. Ano ta ita mutuo kita kay may man atong tinuod, no? Pero pahinumdom unta maminaw kita gayon sa kamatuoran. Unang usahay magkagubot ang kalibutan tungod kay dili mga kamatuoran ang ginapaminaw ng dili mga baka. Usahay po ng atong ginapaminaw kanang hunghong o tingog sa kwarta, no? O mga material na butang. Usahay masulsulan butan ini, no? Labi na usahay kung adunay nakasaksi ka sa ka senaryo nga mao ni tinuod pero tungod kay tagaan ng kwarta, no, para mahilom ka hindi na ka musulti kay sayang mapukwarta, no, dinalang ka dinalang ka manghilamon, no, nabantayan nimo silingan nimo nga nagibuhat nila maayo, no, di na ka masulti kay mas hindi ka matagaan og kamunggay hindi po ka matagaan og bugas, no, daghan na ba ng bugas din sa Asuncion, no. Agi ko padong din daghan kayo kuan, no. Unang di na lang ka magkuan, no. Di na lang ka mangilabot kay masigwa kay madawat.
the voice of money and wealth. Bantay ka mo niya na, kasi mo na yung paminawon, no? Kung tinunta atong paminawon, ang pagpaambit o kanunay nga simple sa pagkinabuhi. No? Usahay po, no, atong ginapaminaw, atong kaugalingon niya kalipay, no? Labi na atong kanang ginatawag sa English o physical pleasure o gratification and dili ang espirituhanon nga kalipay. Siguro napunta sa moderno nga panahon, no? Pero mao ni usahay ang taktik sa dautan aron nga dili kita makapaminaw sa atong mahayong magbalantay o dili sa atong kaugalingon nga physical nga kalipay, no? Gratification, no? Worldly allurements, no, ginatawag nato. Karon ang pangutana nako usab, no, kung buot kita nga mahimong sumusunod gyud sa atong mahimong magbalantay nga si Jesus. Importante na establish ba nato nga nakadungog kita sa tingog sa atong magbalantay o maayong magbalantay kay pili man daghan kita madunggan ron, no? Daghan kita madunggan nga kinsa mga tingog sama sa gipang ingon ganina, no, mga examples. Pero sa mo nato pag-identify nga kung kini siya, kung asa kung nato siya pangitaon, no? Ang tingog gayud sa atong magbalantay. So una, atong madungog ang tingog sa atong maayong magbalantay. Labi na kung makadungog kita o mabasa kita sa pulong sa Dios, no? Unang kung hagit aron makadungog mo maayong magbalantay, basa-basa kung mo pulong sa Dios, no? Basa-basa kung mo na Biblia, or kung simba ka mo muminaw din mo reading, no? First reading, Psalm, second reading ug ebanghelyo, gospel, or magbasa pud mo kasi wala na pud tay basa-basa, no? Anang ato ang kuan, no, atong mga Biblia sa atong balay bag-o gyapon, no? Ang nabug-abugan na, no? Abot pila naka-level sa abog ni ana, no? Uban pag yan ni ana kay mahaw na gupok, no? Wala may basa-basa. Ya, importante ba yan na mabasa nato? Kasi mahadlok kita nga madaan, pwede barato naman ng Biblia, no? Kapalit man katabi sa kuan ni ana. Pero importante nga makabasa kita tungod kay mao ni ang mag-iya ka nato kung saan nato pagpaminaw sa tingog sa atong maayong magbalantay. Ang ikaduha, no? Maminaw ta kita sa tingog sa maayong magbalantay, pinaagi diya sa tradisyon sa atong simbahan. Daghan kayo mga tradisyon nga niabot sa tuwa, no? Pero unta, ang tradisyon nga ginasunod gayon sa simbahan atong tumanon, no? Labi na niya ang tradisyon, pagampo sa saryo, pagdubena, uban pa, pagprosesyon, uban pa mga aktibidad sa simbahan, kini nagasukan sa tradisyon sa simbahan nga ginisunod nato, sukad pa sa unang mga Kristiyanos hangtod karon. Maunta kini ang atong tumanon. Daghan kayo mga bagong pagtulunan karon, apan mo kini ang maguba sa kaimportante sa pamilya, no? Punta, maminaw kita sa tradisyon sa simbahan. Tungod kay diha pod nagahumong, nagasulti ang atong maayong pagbalantay nga si Jesus. Ang ikatulo, no? Pinaagi diya sa mga pagtulunan sa simbahan, o ginatawag nato sa Ingles nga the official teachings of the church. Sa karon sa kasamtangan, naunta ng kaikan nato nga maminaw gayon sa pagsangyaw nga ipadayag sa simbahan alang kanato. Labi na karon sa administrasyon, no, sa atong Santo Papa Pope Francis, no, nga daghan kayo mga pagtulunan, no, nga ginapamalandungan ug kini nagtubag sa mga pangutana ug kini usab nagtubag sa mga sitwasyon nato karon sa tibuok kalibutan, no? Or ipadayag nato kini sa nagkadaian nato mga sitwasyon ug kasinatian. Kung mga pagtulunan gayon in general, kung ginatawag nato ikatulo
the official teachings of the Church, o Catholic Church. Naminaw ba kita ni Ana, no? For example ni Ana, no? Kaniadto, no, na usahay ay mga magtulon ng gawas na ipa-law nila ang divorce, ipa-law nila ang same-sex marriage, and it is against, no, to the teachings, official teachings of the Church. Maminaw ang kita ni Ana, kay maunay tingog sa ato ang maayong magbalantay. Ang ikaupat, no, last na gini, kumurad, maminaw, puntayan ako, kumurad na tas-tas, pabili. Ang ikaupat, no, ang paglantaw sa kanunay, sa ginatawag natong mga, sa English, signs of the times, no. Usahay ang Ginoo nagahumhum ka nato, nagasulti ka nato sa mga panghitabo sa kalibutan. For example, sa mga kalamidad nga nahitabo sa itong kalibutan, nganong adunay dagko kay mga linog, nganong adunay tsunami, nganong adunay mga magbuto na mga bulkan, nganong naanay coronavirus. Unsa man ang mensahe sa atong maayong magbalantay alang kanato? Pwede ba ya basig sobra na o grabe na kita nag-abuso sa kinaiyahan o manang signs of the times nga mga timailhan, mga relevant kaayo nga pagpadayag, no, sa Ginoo alang kanato? Kay basig ba ya sa ato ang pagka-Kristiyano, sa atong pagkaanak sa Dios, nahimo kitang irresponsable o wala kita naminaw kaniya munang niresulta na ni tanan. That is why ang pangutana, no, kinahanglan gayud ba, no, naminaw ba kita sa mga ulo o sa mga tingog sa ato ang maayong magbalantay. Kung sumudahon ako magpaambit, no, si Jesus ang maayong magbalantay o kita ang iyang mga butan untak na mga karnero. Dili uta nato paminawon ang atong kaugalingon lamang o mga tingog sa uban. Kaya kung tingog gani sa uban, indikado na, no? Ibasig na ay mga dili ka matuuran ni Ana. Kung dili maminaw kita sa pulong o sa tingog sa Ginoo. Ug asa ginatuto madungog? Una, sa pulong sa Dios, ginatawag na itong sacred scriptures o ang Biblia. Ikaduha, sa mga tradisyon sa simbahan, sunod kita. Ikatulo, sa pagtulong ng simbahan, the official teachings of the church. O ikaupat, ginatawag na itong signs of the times. So, kining tanan, no, madungog na ito umamalandungan kung kanunay kitang makigsuod diya sa itong mga yung pagkalantay, pinaagi diya sa itong patampo. Hinakot pa ang palihog, nindog ang tanan.